Subay sa pagpangandam sa Best Cup 2019, gipahigayon ang duha ka adlaw nga DRRM Enhancement Seminar Workshop for Barangays kaniadtong Oktubre 10 hangtod 11 sa munisipalidad sa Dawin. Kini gitambungan gayod sa mga opisyales gikan sa 28 ka barangay ning Dakbayan, mga miyembro sa Selection Committee sa Best Cup, mga empleyado sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, pinangluha ni Engineer Edward Ryan Toreda, ingon man ni Mrs. Cindy Salimbagat, ang nangulo sa City Public Safety Office. Tumong sa maong aktibidad nga mapahibalo sa 28 ka barangay ang kriteriya o basihan sa umalabot nga kompetisyon sa Best Cup o Best Kapitan kanunay andam sa peligro karong tuiga. Gisaysay gayod ni Salimbagat ang iyang dakong pagpasalamat sa pagtugot o pagsuporta ni Mayor Pride Henry A. Teves sa maong programa. Aw dako kaayo ang amo ang pasalamat no. Of course, pinaagi gid ni dili ni mahimong posible kung wala ni pagtugot sa ato ang mayor nga wala lain kun dili ang atong Honorable Pride Henry A. Teves nga tungod sa iyahang kanunay nga pagsuporta. Ang Best Cup ang usa sa mga pamaagi aron mapangandaman sa matag barangay ang emerhensya ingon man mapadayon ang pagka-resilient sa Dakbayan sa Bayawan. Kini si Jessa Marie Tinapaw, iBayaw, Bayawan.